Grasya sa mahal nga Berhen. Grasya nga nagpugong, preventive grace. O grasya nga nagpahiuli, restorative grace. Ang mahal nga Berhen Maria giluwas pinagi sa paghawas kaniya gikan sa gahong sa sala. Giluwas siya sa Dios pinagi sa pagpugong nga dili siya mahulog niini. Kini nga grasya dili gikan sa iyang kaugalingong tawhanong kusog, kundili grasa kini gikan sa Dios agi pagpangandam sa umaabot nga merito siyang anak nga si Jesucristo. Ang katesismo sa Simbahang Katoliko kon Catechism of the Catholic Church sa parapo 490492, si Santa Maria gipreserbar nga gawas nun sa tanang buling sa sala nga panulundon sugad pa sa unang gutlo sa iyang pagkahimugso. Tungod kay ang iyang kabubuton gawas nun man sa sala, hingpit niyang natugyan ang iyang kaugalingon sa plano sa kaluwasan. Ang CCC parapo 494 o 511 nagkanayon nga pinaagi sa pagtugot nahimo siyang bagong iba nga nag-alim sa daotang epekto sa pagsupak sa unang iba. Sa CCC parapo 969, ang mahal nga Berhen Maria tungod niini nagpadayon siya pagkainahan kanato sa hanay sa grasya din ang iyang mga pag-ampo nagtabang kanato sa pagkabot sa kinabuhing dayon. Mao nga sa Genesis 3:15 atong mabasa, himuon kong maginumtanay ikaw ug ang babay, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo sab ang iyang tikod. Sa Lucas 1:28, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pagayo. Referido kani sa atong mahal nga Berhen Maria. Ang mahal nga Berhen Maria dito sa kasal sa Kana nga atong mabasa sa Juan 2:5, nagpahimangno kanato nga mutuman kita sa isugo kanato sa Ginoo. Salamat kayo sa itong higala nga nakakaroon sa Kingdom of Saudi Arabia, si Brother Brigido Ber Oranisa, nga mao'y tig-upload nini nga ito ang video paambit tungod alam sa kahimayaan sa Ginoo. Kaya nga ako, mura mo akong tawhanong kahuyang kakulang sa kahimpitan.